Yes, karon nga po na no, mag-istorya mi og istoryang katawanan. Yo, sugdi na lusyo. Kaning istorya Mariano, istorya ni sa kong lulo. Istorya sa lulo. Maun sa man. Atong tuig 1984. 1984. Naa may nagpakuntis man ang Amerika o paisugay og iro. Oh, niapil dito ang Amerika, Japan, China o Philippines. Philippines. Oh, apil na Philippines ta. apil ang Philippines. Ako yaw kay natong mga iro diri. Kuya, biya kaning iro ang Pilipinas. Oh, Iro diri no. pag unang kutistan, Japan pagtawag. Unang kutistan, Japan. Japan. Parting dakuha sa iro lagi. Pag guroy sa iro, pagsulod pa lang, aw. Parting suga. Tawag dayon nga. Ikaduhang kutistan, Amerika. Sus, naari to ang pulis dong. Oh, Dako kay sa na. Amerika. Dako kay na. Ang gihikot kanina. Kaya piyatin na ko, parting suga lagi ba? Magmaoy sa rito sa kanang kuan. Stage. Sa stage na. Lugit. Basta tag 5 ka tao ang mo bira sa pisik. Sus, pag kuan ikatulong kutistan, China. China. Tawag ng China, parte gapon nakuha sa iro Maria. Mga mahapit mo tupong sa tao. Ako yawan no. Oh, parte isuga mo. Aw. Di Mga daog. tao. Daog. Wala pa. Oh, pag ingon ikaupat nga kutistan, Philippines. Philippines. Sabi anak. Ang lulo paso pa jud naguroy sa iro, perting niwangan naghukas pa. Si lulo nimo. Oh. Iyang iro pud nga giguroy perti pong niwangan nagana ko ng iro nagbaklay oh. Pagsulot pa lang dito. Perting isugag doon pa niya tanang tao sa iro Maria sa iro sa kong lulo. Tanang tao nanakan. Allah nga nagan mga tim ka diwang. Ang nabilin ang judges lang. Gipangutana akong lulo. Nung perti mang isuga na imong iro. Asa man nimo gikan? Ingon akong lulo. Irong buang man na. Irong buang man na. Ano perti isuga sa irong ka irong buang. Siya may nakadaog. Lopeg jud to ang ilang mga hero. Kaya liman mo na Philippines irong buang. Irong buang. Ting suga. Di pang gabaya. Liwang pa jud kayo. Di pang niwangan. Ano jud ako alusyo. Wala sa kayo. Ngay ginikanan. Ya pagkahuman palangga kini yang anak. Nya kini pud ang yang anak. Palangga pud kini yang mama. Oh. Kada uli niya sa eskwelahan. Palanggaon na kita sila. Moblis yun siya, moblis. Oh, moblis niya muhalok pag yun. Oh, kay mo jud na yang ginabuhat pag abot ni kita sa eskwelahan. Mga pila ka semana tingala man ang iyang mama. Nga dili naman hugakos niya, di naman muhalok siyang mama. Ang anak. Ang anak. Nahibulong ang iyang inahan nganong di naman sweet akong anak, ang sweet man ni sa kuha. Tingalan. Ni adto man na siya kakumpare, nangayog tambag. Oh. Oh. Pre, nakoy hangyo ba? Saon man ako ni tambagi ko ano kay saon ko ni akong anak? Ngano man mari? Kini akong anak mahibulong ko nga pag uli sa eskwelahan, muhalok man ni mugakos ug Oh. Ibulong ang mama Mama jud. bulong gid ang mama, natingalag siya. Aw mari, ani lang na imong buhaton. Kung matulog na imong anak, kuha iyang notebook. Siya, sa may buhaton ako sa iyang. Kasi may kuha na itong notebook. Gani, sa may buhaton ako na imong notebook. Sa may akong buhaton alang notebook pare. Kung matulog imong anak, sulati sa iyang mga hinanakit sa imong dughan. Nganong dili na ka mugakos ug muhalok sa kuha. Pag ulit nimo gikan sa eskwelahan. Gibuhat sa mama. Gibuhat sa mama. Mo'y gibuhat sa mama. Natulog tuod iyang anak. Diyang sulatan. Dear anak, kung taas kayang message, ibutang dito sa notebook. Ingon man na si kumpare. Pag abot ana sa eskwelahan, pag ukay ana niya siyang notebook, makita niya dito ang imong message. Mga hinanakit. Mga hinanakit ni imong gisulat sa iya ha. Nya. Istoryahe ko butbot. Pag ulian na si imong anak magdaga maghilak. Mugako sa imong mama. Mugako sa imong imo. ha. Mugako sa iyang mama. Tuod man, nabasa sa iyang anak tong yang gisulat. Mga hinanakit. Ang mga hinanakit taas kayo. Oh. Tama jud ang gingon ni kumpare. Nga pag abot niya sa balay mugako sa iyang mugdagan ang iyang anak nga maghilak ug mugako sa iya ha. Oh, kayo na to. Tingnan naman. Naulian na di ay. Nihilak, dati nga rin, tinuod yun ang gingon sa akong kumpare nga nigako sa akong anak ug nihilak sa kuha. Kaya niingon ang iyang anak, Ma, nga nang imo mang gisulatan ang akong notebook nga isa na lang man to ka page. Pantaw sa ay, ako kumpare. Isa man pwede mo wala ka na. Isa man may sulatan. Opay da ginuton sulatan ba sinahan. Kumpare lagi.